Kasi Wala nang asawa sa Chip. paggawa. Kalambal. nadiri gikuan gilubog. Nana mo yung nakitaan nga kaparehas niyong birthday? Wala pa. Kita gani ka nga na ikaparehas niyong birthday. O surti kay ka na. Pusta ka surtres kadaog ka. March 13. Wala man dire. March 8, different person doesn't. Wa gud siguro kay kaparehas og birthday. July 26. July 26 imo hadong? Oh. July 28 ang uban mo. May 5. Nihit kay kog kaparehas og birthday. March 15. October 25. November 5. February 5. Ayan lang mo ang nana dong maabtan tag buntag. Dagan kayo kan ba yaon. Sa tagsaon. Ay pag wala mo ikon. Isko pa kay simento. Nakita ko lang. Dire. Katong nakahatod ka sa katong parente ni Kobe gahapon. Gahapon ang tagilubong. Gahapon o naging adlaw. Gahapon to. Bag-o pa.